Pinakataas nga sea crossing bridge sa Mindanao nga mokonekta sa probinsya sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental nga Panguil Bay Bridge gibuksan karong adlaw sa pagpanguna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ani ang report. Pinaagi sa pagpakita sa marker ug ribbon cutting, timailhan nga hingpit ng giablihan sa publiko ang Panguil Bay Bridge nga gakonekta sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental. Ang tulay ang giilang pinakataas nga sea crossing bridge sa tibuok Mindanao. Aduna gitas-on nga 3.17 kilometers. Adunay two-lane traffic road kung asa kaya ang 62 tons ang capacity. Rason nga hantod 30 tons nga truck lamang ang tugutan nga mulabay sa mong tulay. Nasugdan ang konstruksyon ni atong February 2020. Moabot ngadto sa kapin 8 billion pesos ang budget sa mong tulay nga giingong state-of-the-art bridge nga gitukod gamit ang modernong Korean bridge technology. Sa mensahe ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., gisaysay niini ang iyang kalipay nga human ang pila ka tuig nga konstruksyon niini. A very important development building block for both the provinces and for the entire island of Mindanao. But more than just a physical bridge, we are connecting the dreams and aspirations of the people of Lanao del Norte and of Misamis Occidental. Dakong pagpasalamat sab ang gipadayag sa duha ka mga gobernador sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental tungod sa maayong kaugmaon nga hatod sa tulay sa ilang mga lugar. Sa papamagitan po ng tulay na ito, mas uunlad po ang ating mga negosyo, agrikultura, edukasyon, turismo, kalusugan, investment opportunities at iba pa. The completion of the project will surely contribute to the attainment of our provincial vision of Misamisnon, Magpuyong, Malinaon, Malambuon, ug Malipayon. Misamisnon, living peacefully, progressively, and happily. Dako sab ang kalipay ug oportunidad matud pa kini aron mas mapadali ang pagpalambo sa tubod sa Lanao del Norte alang kang Mayor Junicio Cabahog Jr. Definitely it would because we have agriculture, ecotourism, we have this Panguil Bay in which we were able to harness products from our bay, and maybe in the future talagang maraming mangyayari. Matod ni DPWH Secretary Manuel Bunuan nga human sa inaugurasyon karong adlaw, plastaron usa sa DPWH ug mga LGU ang tulay para maagian na sa mga motorista. Ginatun-an sab sa DPWH ang posibleng pagpatuman sa toll fee sa tulay. Tingnan natin if it is there going to be a need actually na para masustain natin ang structural stability at saka yung maintenance ng bridge. I think parang tingnan natin kung if there will be consensus on how we are going to do it. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.